Nakatesting na ba kamo? Wala pa. Nga kamo ang ginbasol sa tanan. Sino ang dapat titihin? Ako, Papa J. Boy Nonoy. Ang pagkapatay sa akong tatay. Ang rason nga mo nga nakapagpadala ako sa ako ang sumbang sa inyo ang unsa akong himuon live drama. Tani, Papa J. Boy Nonoy, matagaan ko rin yung sang laygay. Hindi mo kini, Papa J. Boy Nonoy. Ang akong utod, itago na nato sa pangalan nga Brian. Brian? Dugay na kami, Papa J. Boy Nonoy, nga nagkalagyoan na. Brian, hindi yan Brep. Brian, ha? Siguro, Papa J. Boy Nonoy, mga 10 years na. Nga wala lagid kami komunikasyon sa akong utod nga si Brian. Kag, since ako naman lang ang nabilin, Papa J. Bernard, sa among balay, mauning among balay. Only rich can afford. Ako naman ang nagatipan sa among tatay. Mauning among tatay. Pero Papa J. Boy Nonoy, damo na mga balatian si tatay. Rayuma, Arthritis. tanan-tanan Papa J. Boy Nonoy daw ara na sa iya, sa kidney, Baw pakyaw sa yan. heart, sa iyang baga. Amo na ginambal Papa J. Boy Nonoy pag abusado gani ka, tanan na gid ara sa imo ha. Sa paglakat pa, Papa J. Nonoy, sa akong utod nga si Brian bago siya naglakat, gambala niya ako nga ako na lang kuno ang bahala sa mong tatay. Pero Papa J. Nonoy, after sa tanan, nalipat naman siya nga magbaliki o magulikid sa mong tatay, bisan mangumusta, wala naman. Pero sang niabot sa punto, Papa J. Nonoy, nga may natabo sa mong tatay. Di rin na nagsugod ang tanan akong problema. Para gid ninyong maintindihan, Papa J. Nonoy. Mauli among balay. Amo niya ang mga natabo. Uy. Pang? Pang? O, Pang. Grabe ang akong balhas. Good morning, maayo Pang kay Good morning. nagpabalas-balhas ka Pang. Balas ko na ka, kabalo na ka. Ahil telebe. Mas maayo ginapang kag isa pa Pang para malayo ikaw sa kwan Pang kabalo ka nga daan kadamo ka na may gidabatyag. Daw halos Pang pag ulan sang sakit nga Pang nga sa imo gitanan mayara ikaw sa arthritis, rayuma, kwan pa Pang. May kidney, kwan ka, Anak. may sakit sa puso. Anak. Ambot Pang Hindi na pagpado pa remember sa ko. kag isa pa Pang ang pinaka-worst po Pang sakit ang almoranas. Arang-arang na lang na almoranas kaysa sa kuwan. Sige lang Pang hindi ka magkabala ka Pang samtang ari kami Pang nga mga bata mo Pang importante nga
i-take mo gid permi on time ang imo nga bulong, kaga proper diet, healthy lifestyle. Kabalo ka na nga daan pa nga ang gasto pang makaya man na namon pang, pero dapat pang ikaw gid mismo kay ikaw imo man alawas. Kag ikaw pa pang ikaw man lang gyapon di ba antos kung magkaon ka sang bawal. Oo, ang pag-inom Ana. nimo pa nga. Ang Aw. tatina na pang. Wala problema nan. Ako pa. Imo- Tanan nga mga bawal. Imo nga Likayang ko. sigarilyo pang. Gamay ramad, gamay ramad. Wala pa nga. Basta pa nga. Kay budlay nga daan pa nga. Hindi pa namon madawat kung madula ka para sa amon. Simba ko! Pero anak, ako na'y bahala sa kong sarili. Sige I pa. can take care of myself. Basta pa nga. Sige pang, ara naman ang mga meds mo dira sa babaw sang kwanta pang sa babaw sa sang piano. Wala ba tayo piano, anak? Ay, wala galit tayo piano pang no. Sa babaw sang lamisa pang. Okay. Sige pang, ara naman ang pagkaon mo da sige, pang. sige, anak. Salamat kayo. Manarbaho, anay ko pang. Sige, Oo, sige pang, sige, anak, bye-bye. salamat. Ampeng. Lalong ikaw. Salamat. Kinakalakaw na yun ako, anak. Tawagon ko tos pare. Magsatap mo may tubaw niya. Patay kung patay! Murag tamo-tamo na ginatong nasyat pare. Tatlo pa malag kagalon nga to ba, pre? Gamay pa. Ate, sige, pre, pre. imo na ni taga. Salamat kayo. Grabing asido ning ko ano. Bitaw, pre. Ato ginom nga tuba. Pero, pre, daw, ako lang nakuhan sa imo nga sakit, pre. Walay sakit pre. Pre, Ako pa. mambabasi makitaan ka naman kay mo nga mga bata. Di ka ron, pre. Nga kong bata, isa lang running nga bantay sa ko. Pero, pre, Si Sara man. kanugon sang imo nga mga bulong, pre, kay gakaon ka pawan. Gatagay-tagay ka gyapon, pre. Pero, basta, pre. importante sina, pre. Kuha na tabala, pre. Laylo na tabala, pre. Away layluhay pre. Budlay ka da, pre. Ano mo magbalat- laylo magka. Nga, usaban. Biyaan ako ni morning shot na to. Hindi man, pre, pero daw sa dira na, pre, ba, kay, siyempre, pre, Ayaw nagaidara na, pre, mo pa, Agagidad pare. gusto pa na ako niya, pre, makita ko ya, apo ko ya sa tuhod, apo ko sa dapa-dapa, nga mo bala na, pre, haw. patay. Ay, pre, basta, pre, ako lang ni nga pandam si mo, Wala pre, problema na. Ikaw, ako sabay sakit ni mo. nga akong sakit, pre, kabalo ka na kandaan, pre, kanang sakit bala, pre, nga, hindi mo naging bala magamit si Junjun mo bala, pre, haw. Wala problema na. Ako pre, pag tumar na ko aning thirsty camel. Kanya, tanawan niyo. Thirsty camel ning kapsula. Mo na ginainom sa kong amigo pag. Amo ba? So kapag inom na ko aning thirsty camel. Sa una man ni maho pa kong pangsot. Kaya inig pag mangihi ko. Dili ba mo straight? Karon, nakainom ko ng thirsty camel sa mga naminaw diha nga senior. Pag tumar mo ng kining ko ang thirsty camel. Kay pag inom na ko ang thirsty camel, wala na ko nanimahong pangsot, pre. Kaya nga Naman, akong pre. ihi. Naman, Akong pre. ihi. Akong pangihi. Tayog na. Toad ka, pre. Tayog na. Straight kaya. Ay, atay, pre, Di base, Bakit wala siya akong- base istorya lang na yan, pre, Woy, istorya ni. Ote, sige, pre. Hindi, pre. Paano tayo mapamatodaan, pre? Ay, so- Pila ka pa ang mga kaya mo, pre? Woy, laydo pa. Dangaw lang. Iyo, Oh. dangaw raman di ay, pre. Pero at least, pre,
Dili na mag-agi dire sa akong paang akong ihi. Sige lang pre, amo gina pre, pero pre, mas maayo guro pre nga. Ah. Hagan-hagan na ta pre. Walay hagan-hagan. Ako pa. Mupatong pa ni sa imong lola. Storya ka naman pre. Sige pre. Mo na ni shot pre Salamat. Nyagot sa gusto ni ma. Magita ro dito sa gwapang nga chicks. Di na ta magagi dito pre, kay sarado naman to pre. Sarado. Oo. 24 hours. Sarado na lagi to pre. Ang sa gusto ni ma. Pero kung dito ta sa piyak pre, sigurado pre. Din man sa to. Sa puno sa mangga pre. Na ba dito? Oo, na dito pre. Para katungay mong sa kakumpare nga si Basta Kwan. tawag ko lang si Migo Panoy pre kay siya ang lookout dito pre. Matix na sa pre ko na abre o Okay na. sarado. Nagahulat na. Nagahulat na pre. Ah. Pati sige na pre. Basta pre, Tagay na. tumaraning Thursday Camel. Testing ako na karaw pre. Kay kung ang sa unang wala pagkakatumar, ang imong ihi diri mag-agi sa imong paa. Pero pag inom na kong Thursday Camel, Tohod ka pre. dili na may go akong paa. Sige pre. Balik-balik. Testingan ko na buwas pre. Kaysa subong nga daan nga panahon pre. Ang tig-asa ko pre. Kabalo ka ko na no pre. Ano na lang? Opo, naging lang ang Sakto lang. tig-asa. Ayan na yung shot ka, shot. Aking pinusta sa manok na pula. At yang tatama yan. Ang pagiwang-giwang, ang manok na pula. Oy, Tay, anak, kupog ka naman tay. nakasyatra. Kabala tay, ano na oras ni tayo? Alas 11 na sa gabi tay. Wala ako kung nakatulog tay. Kay, sige ako kabalaka sa imo. Anak, Ang ang imo nga- nakainom og hubog, dili na parehas. Tay, ang imo nga bulong oh. Kapila ka naman ginambalan, why mo naman na-take? Nakainom naman ko gay ng aga. Ay, why ka naman kaon-kaon? Pagkahaga, pagkaon to. Subong nga gabi, wala pa ko kainom. O ti sige tay, kaon na tay. Busog na ko sa pulutan. Huwag ka naman tay ba? Ah, Kabala tay, Kabalo ka sa mong pulutan. Katong kwan, katong tinae sa kwan, sa isda. Giadobo. Lami kaayo. Sige, tay. Hindi ba bawal na simo kay basi magtaas naman uric mo? Wala problema na. Tay, Pagka ka mong giinom, tuba pa. Tay. Tuba para siya at paraigan. kabala tay ay kapila ka na nang ginambalan tay baka balo ka nga daan tay kita lang diri duwa sa balay tapos kung ano matabo di karon. Anak, okay ra ko. Ang mong tatay pag-on pa sa karabaw. Di tay siguro ginapabalo man lang nako na tay kay mabudlay nga daan tay ginawa namon kakayod kayod tapos ibakal ka bulong mo wala mo malang gali ginatay. Ite ka na. Tay, May problema. saan pa bala ka tayo maguntat sa imo nga bisyo? Maguntat ako, anak ko ga. Wala na'y baligya nga ilimnon. Tatay bala ang. Ate, sige tay, pagkaon na dira, sige ara na. na pagkaon ni mo sa pabaw sa lamisa. Salamat ka. Sige, sige tay. Sa may sudan. Ara datay may crispy paa, may crispy pata man kita dira. Then banda. Sa babaw sang ref. Oy, wala man tay rep. Ana tay, nagbakal ako ligad tay. Ana na diay. Mayo. Upod mo naman tay si pare mo Jesse. Dili to, si pare... kuan, si pare Arnado. Ay, kabugit permi tay ba? Permi lang gid kamo upod. Ate sige na tay, diri anay ko sa babaw. Sige. Tawga lang ako tay kon tapos ka na tay Sige. Dari ko. Sakit ba na akong dughan?
Basta gihidlaw lang ko sa iyang nanay. Agoy, nisao lang akong rayuma. Wala pa kainom ng thirsty camel. Nisakit yun akong dughan. Sa manijok ba ni? Sasa! Anak! Tay! Palapit na dire. Sige, tay. Tapos ka na kaon? Wala pa. Tay, anak. tay, daw nag-auraroy ka sa kasakit ayaw? Sakit ang akong rayuma. To- Nidiretso sa akong mayor nga ugat. Dali lang, tay. Dali lang, tay. Ikuwaon ka na yung imong haplas. Anak! Tay! Sakit ang akong dug. Tay! Agoy! Ambal ko na, tay mo. Ambal ko na gid sa inyo, tay. Dali lang, tay. Dalon ko ikaw, tay. Dali lang, tay. Dalon ko ikaw sa pinakamalayo ng ospital. Ikaw bang anak sa yes, Doc. pasyente? Dok. Kamusta si Papa, Dok? Dok, Iha? diretsuhan na lang ako, Dok. Ah, Diretsuhan na lang ako, Dok. Hindi na magpadugay-dugaya, Dok. Iha, I'm sorry to say. Dok! Wala nang imong tatay. Dok! Imuha niyo ang tanan, Dok. Basta mabuhi pa si tatay, Dok. Gihimo na naman ang tanan, anak. Gihimo na naman. Tatay. Girevive na mo ang imong tatay pero wala na kaya sa mong mga na... Tay! Pwede ko na sa makatuan, Dok. Hindi pa kayo ginaayos pa. Taon-taon na lang, taon-taon. Dok, imuha niyo ang tanan, Dok. Buhi alang si tatay. Basta pwede niyo pa ma-revive si tatay, Dok. Dok, mabayad ako sang dako, Dok. Mabayad ako sang dako ang kantidad. Buhi ma'am. anyo lang si tatay, Dok. Ma'am, gihimo na Hindi ko namo ang gini tanan. madawa. Gihimo na namo ang tanan. Hindi ko gini madawa, Wala Dok. na kita'y mahimo bangod kay nag-surrender ng imong tatay. Ay. Sige, diha ka na. Salamat. Hindi ko gini makaya. Hindi ko gini makaya. Siya, Choy Ramon. Choy JC. makiramay, miss. Salamat. Wala na kita sang may mo, Choy, kundi kinahanglan na lang daw aton. Pero bisa mabudlay pa, Choy. Mabudlay pa sa karon daw aton. Kaya wala na Kaya kita si balang ko naman tatay. ang imong tatay. Undango na ng mga bisyo. Pero wala kinagpatuong imong tatay. Kabalo ka na nga na, Choy, kasi si tatay. Perti na siya katiga. Mo nagugangamba lagi nga. Busahay, dili ka dapat magpatig-atig sa imong ulo. Choy, ano ang dapat kong imuon? Wala pa kabalo ang akon nga utot, guys. Sige lang. I-contact na lang siya niya. Para may bala niya kag makapuli siya dali. Salamat gid sa inyo, Choy. Salamat gid sa inyo nga pagkari. Sige. Haka na nga pipapako.
tay. Kung sa diin ka man sa mong tay. Kag kung ano man ang plastada mo, nagapungko, nagatindog, nagapangdikwatra, tay. Hindi mo gina ko pagpabayaan, tay. Siya, tama na ka na. Tay. Wala ka na tulog-tulog, tulog kagabiin. Choy, wala ko tulog kagabi ito'y, pero 3 hadlaw man na akong katulog, Choy. Ang importante na makatulog ka ini kagabi. Choy, ikaw to'y, duwa ka na, isa ka na kasi mana, wala nang tulong-tulong, Choy. Basta, ang ako nga utod, di ko anay pagbiyaan. Choy, basta, Choy, ang ginapangabay ko lang sa imo, Choy, nga, po naahalagid anay si tatay. Kagpaliyong, Choy. Kung may imo, hindi ka naman ay maghapas. Simba ko ang taon. Kisa makanan ni Abot. Uy, ang imong utod. Si Brian. Kuya Brian, maayo kay nakaabot ka pa. Siya. Yeah. Di si tatay. Wala na si tatay. Si tatay. Wala na si tatay. Wala na si tatay. Di si tatay. Sa sulod. Di nasulod. Sa sulod. Di nasulod. Sa sulod sa box. Din. Para na sa atubang mo. Si tatay na. Si tatay. Si tatay ni. Oo, ya. Wala agad si tatay. Wala agad siya namati. Dali lang. Nagibang itsura ni tatay. Lagi ba kay tungod-hawad ang iyang makeup artist? Hinahingaan mo ng kilay ni tatay. Ang matuod ginungod din na. Para bisa nagahigda si tatay. Do suplada gyapon ni tsura. Tanaw ng kilay ni tatay. Ano ninyo ng kilay ni tatay? Ginungod ko ina yang amugin ina ang disenyo sang kilay niya. Ginpataas ko para taas pod ng iya malaputan. Tanaw na ko, no? Ang kilay ni tatay igat kaayo. Pero ya, salamati na lang na kay importante na pa sa kilay. Pero, gano mo si tatay? Gano mo si tatay? Gipabayaan mo si tatay? Ano ang bot mo sing ganon? Ano ang bot mo sing ganon? Ang bot mo sing ganon ako ang ginabasol mo tungod si tatay na dula. Kaya bagyan ka? Kaya balanta ka nga, halungan mo si tatay. Tanawa ano na natabo kay tatay? Hindi ka mag-amot sina sa apon. Tungod kay duwa lang gigani kita, dapat no mag-isa kita ka kinahanglan daw ato na naton si tatay. Ang matuod, wala ako kulang-kulang kay tatay. Wala ko ipabayaan si tatay. Kung wala ka nagkulang kay tatay. Nga namatay si tatay. Namatay si tatay. Wala ka kabalo? Anong rason? Napatay si tatay tungod ging kapoy na siya sa paghinawa. Kag subong akong basulon mo. Ikaw, Nga wala mo siya kitala sa ospital na yun. gindala ko siya sa pinakamalayo ng ospital. Gindala ko si tatay sa pinakamalayo ng ospital. Hindi ka mag-amo sila sa akon. Kaya tungkol wala ka diri sa panahon. Kinahanglan ka ni tatay. Hindi mo ako pagturisokon. Pero kung tinuod Hindi mo ka, ako pagbasulon. kung tinuod ka nga nagpalangga kay tatay, dapat dili nga ni matabo kay tatay. Dapat buhi pa si tatay. Kuya Brian. Buhi pa si tatay. Kuya Brian, bilang isa ka magulang ko, kung pwede ko lang idugtong ang akong ginawa sa kay tatay para lang mabuhi si tatay, ginimo ko. Pero ikaw, sang kinahanglan ka ni tatay, sa diin ka. Nagkontak ako sa imo sa numero nga 119, pero diin ka. Ano ang gisabat sa imo sa 119? Ano ang gisabat? The owner of this number is cannot be reached. Please call again later. Ano? Bitaw ko. Sang kinahanglan ka ni tatay, diin ka? Sabta ko.
Sa Adto ko kinahanglan ni layo. tatay ang Naa ko imong sa nga layo. presensya. Bisan pa sa material nga butang. Nagpadala ka bala para sa mga bulong niya? Hindi ko pagsisiha kung wala ko nakapadala. Kaya nagapaningkamot ko dito. Nagapaningkamot ka, tidi ng mihoras ang imong nga pinamangkamutan. Ari na dala na ako. Dala. Dala na ako. Tay, anon mo pa na kay wala na si tatay. Kagsubong ako pang basulon mo. Bakit kay ikaw ang kaupan ni Tatoy dire? Nga dapat ikaw gidapat ang basulon kay ikaw ang lalaki. Ikaw ang lalaki. Ikaw ang lalaki, ako babae lang, babae lang. Naglain ang buot ko sa imo ha. Naglain ang buot ko sa imo ha. Kay gipabayaan mo si Tatay. Kuya, hindi pa amo ang time nga ni nga. Magbasulay kita. Kung dapat mag-isa kita kay... Hindi ko. Naglain ang buot ko. Kaya kung wala mo gipabayaan si Tatay, Kung mag-amo- gipainom mo ang mga bulong sa iya. Gipa-check up mo siya sa doktor. Kaya wala mo siya gipabayaan. Di tani mayan mo yung sindi si Tatay. Buhay pa tani ang tatay ko. Hindi ka magambal sa nga mo si natay. Adlaw-adlaw ginapacheck up ko si tatay. Ginapahibalo ko sa iya nga dapat tumaron niya ini nga bulong. Kag kung ano ang bawal, ginahampal ko na sa iya. Kag subok ako ang basol-basolon mo. Ha? Sino dapat akong basulon? Alangan ng kapitbahay. Ang dapat sinibasolon ang iyang mga amigo. Ang iyang mga amigo nga nagpainom sa iya. Pero, tungod kay amusin ang pagtanaw mo sa akon, nga may kakulangan ako kay tatay. Tinuod man, di ba? Sige! Sige! Ano sige? Dawaton ko inatanan ng mga pagbasol mo. Dawaton ko ina ang mga pagbasol mo, pero tandaan mo, git. Tandaan mo, git, nga umpisa subong. Umpisa buwas, umpisa sunod adlaw. Ano gid bala? Subong buwan susunod adlaw. Subong buwas adlaw, sunod simana, umpisa sina. Una-unaon mo na git lang nga wala ka na sang utod. Sige! Wala ka na sang utod. Sige! Sige! Sige, Pagsugot ko. Wala na ko sang utod. sige, umpisa buwas. Umpisa, boss. Umpisa buwas. Ikaw na pulaw dire. Dili na utod ang Ikaw tawag na ko sa pulaw imo. dire. Dili na utod ang tawag ko sa imo. Ikaw na pulaw dire. Ikaw luto sa kaldo. Ngaman! Ikaw bantay sang tong. Ngaman! Kay tungod talan nga obligasyon na himo ko na. Kag ikaw nagpauli ka lang diri para basulon ako. Sige. Umpisa boss. Ihatag ko tanan nga mga obligasyon sa imo para mamanan mo kanano kabutlay. Sige! Umpisa, boss. Malayas na ako. Dili na utod ang danaw ko sa imo ha. Malayas na ako. Dili na takatawagon nga utod. Bala mo anong tawag ko sa imo ha? Ano? Silingan! Ikaw man. Umpisa boss. Umpisa subong hindi ko na ikaw matawag ka utod. Ano? Ano na lang? Kabigon ko na ikaw nga isa ka ito. Nga ido. Nga ido. Nga ido. Kay matapos ang tanan, kabalo ka pa magbasol. Kabalo ka pa magbasol. Malayas na ako. Tay, pasaylo ako, tay, kung ano mga desisyon ko, tay. Imuon ko lang ini, tay, para mamanan niya. Basi kung pwede, tay, nagapakitloy ako sa imon, tay. Pabatyaga si kuya. Pabatyaga si kuya. Ayaw tayo, ayaw tayo. Ayaw tayo, joke lang. Namo na lagi ng mga utod lagi ba? Pagka matapos sa mga natabo, magbasulay na. Sulay na nga dapat Sulay. gani mag-isa sila Tama. kag tungod kay ara sila sa pagpangasubo. Tama. Dapat nga abi magbasulay pa kay ikaw mismo sa sarili mo. Kabalo ka man kung ano kakulangan mo guro pagkukulang mo nga ibasol mo pa sa utod mo. Gani. Grabe po itong iyang utod, brad. Nga, wala gani pag-abot niya. Mm. Siya pa mga akig nga
Ipabayaan. pabayaan na. Pero kung buot lang tawon, ito syempre gibuhat man pod ni siya ang iyang part. Iya, obligasyon. Why sa nagkulang kay tatay. Sige lang siya. Tapos, magbinasulay pa ka mo. Dapat sa mga amo na, mag-isa ka mo, magbuliganay ka mo, kay tungod ka mo na lang bilin. Dapat nagistoryahan na ito sila kung anong dapat nilang himuon subong nga wala na ilang tatay. Di ba? Ano bang mga the best nilang himuon para mabuligan nila ang isag-isa, Brad. Nga madawat ang tanan nga ang ilang tatay wala na gid. Dapat amo tong ilang gistoryahan. Iba naman po noon. Sabi na ko, okay na tong lalaki niya nga utot. Siya man nang gisisi noon sa tanan. Sige na. Siya. Ang importante siya nga mabutang ninyo sa tahimik ang inyong tatay. And matagaan og maayong maayong nga libing kung sa Tagalog pa. And as much as possible, basig kailangan ninyo ang bulig sa inyong mga paryente. Pwede maistoryahan ninyo kung ano ang dapat ninyo istoryahan. And then ang inyong lainay og buot sa inyong kuya, ay paintindi mo sa iya nga hindi wala ka nagkulang sa tanan nga mga obligasyon mo para sa imong tatay. Kung kwanon gani, kung tanawon mo, ang kuya ya pa gani nagkulang. Tama. Diba? Sige. Siya, salamat sa pag-share sa imuhang sumpong. Dili sa tuangon sa akong imuhang live drama. Salamat man sa mga friends nato sa Facebook sa mga naglantaw sa tuwa live. Thank you very much sa inyo tanan, kabrigada. Salamat. Balik na! Kaya itong i-check mga kabrigada, si Lola na ibit-bit nga trivia. Abaw! Dali lang sa inyong Porok Brigada Drive-Thru po. Siyempre ang inyong Porok Chairman. Yung Papa J. O leader sa mga tanod, tanod,